ihahandog ng yes, daan ra ko maligo unsa kay daghan magtubig, daghan mag lao man. Dara. Nanay, unsay nga dani? Flag. Life jacket. Oh. So nga ni og mare madari. Again, this is 25 full package ni. Go. Yes. Di na agmuruan eh. Dive la, dive. Videohan. Nasa ha, sa. Aso sa sir, hawa sir. Hanggang mati ako'y pahawa. Ready, get set, go! Whoa! Oh! Wow! Kimo! Oh ha, tawarag muro ami.
Dali kay amang videohan. Adil Asa ka ba si Jan? Nawa man. Uy, nawa man si Jan. Auto rada. Kaya po na. Kaya lugwa doon. So ladies and gentlemen, naay mulukso sa ibabaw. Ready! Ready? Di mo maklaro. Ayan, that person is going to dive. Ang nami karon sa Baybayon ba ni or Marcelo? Marcelo. Marcelo Japan Airlines 3rd floor. Og mulukso ang superhero sa oh my god, fuck! But to. Buto, sakit, yayay. Yan. Oh, Yeah. yeah, ladies and gentlemen, and ayan na noon. Nagsakit iyang likod pag Taga-asa ka, sir?
nakainom na kayo. Guys, nangulay na me. Yan, nangulay na siya me. Gabiin na, kagabitan. Friends sa friends sa Mulacao. Ha, kapitan. Kasi ate. Kasi kagabitan. Yes. Sir Pants Virgin Iced Tea. Of course. Human boy. Okay. So, don't forget to like, share, subscribe, and hit the bell.